Motoy number niya. Badlong si Kristo man ang nagtuman sa kasuguan. Di na tumana. Unsa paman ato tumanon. Murag pangutanam ni Brother Jhun. Lahion talang Mas maayo na Brother Levi nga iyan na nga gihisgutan, no? So makita nimo bisag unsaon ang tao pagpasabot sa kasuguan sa Dios, magpabilin gid sa ilang kasing-kasing ang dili pagtuman. So kana importante kaayo na si Kristo man kuno ang mitumas kasuguan unsa pa may atong tumanon, diba mo na? Okay, live bagong reaction Brother Jhun. Brad, good evening. Klaro kayo nga adlang igpapahulay giwala na Domingo jud sa simba ang Sabado sa Hudiyo rana. Iya man na ang huna-huna ang Sabado sa Hudiyo rana. Ano ato na lang i-discuss gahapon Brother Levi kanang mga bahina karon man na naabot din sa atong programa ato lang unya na nga hisgutan niya ipalihog og puruwad ana na ang pangutanaha unya diri sa ako Brother Levi. Okay na pa ito basahon kuya, mag-request unta ko ninyo diha nga i-appeal sa prayer ang akong pamilya kay maugyod ang dako na kong kuros nga gipas-an karon. So ampun ni ibutang og kinsa ni siya, no? Sige lang, general appeal na sa mga pag-ampo na may gipas-an nga cross. Brad nga naman. Pangutana gihapon, no? Okay, na mga pangutana. Good evening. Para nga ko, Jhun, sang pagyapon eh. Reaction gyapon, lainon tal na higala mga reaction. So akong ibalik ang panahon ni Brother Jhun. Okay, dagang salamat Brother Levi. So adto pa sa nag-view Brother Jhun siguro. Ipalihog ko og kuan na pastor kay murag na kuan naman tingali na nang function na nga ato nga internet. Okay, salamat Brother Jhun. Nya may gabi des tong mga higalang mga sugig paminaw nga nabot sa tong Sibya karon pinagi sa radio gingon sa tuang Facebook live, no? Mayong gabi kaninyong tanan. Nya dinhi karon sa tuang monitor diha nakig-uban nato ron si Brother Gerardo Lubitania sa Australia. Dede, maayong gabi inyo diha. Dede, may banjo ang mga kabataan. Thanks for everything. And kanunay may good nga wala mahikalimot sa pag-ampo para ninyo diha sa Australia. Ang message, good evening brother. Dugay man abot diri. Mao na late ko anyway. Good sound tonight. Na-late po mi og abli sa ato ang Facebook live, no? Kay kanini ang loading sab kayo diri Brother Loloy. Anay panahon nga hinay kayo ang atong internet. So karon okay na. Salamat sab sa feedback, no? Sa pagkakaroon mao pa man ni nakasulod sa ato ang view dinhi Virgin o Brother Levi. Ako sang ibalik diha panahon kanimo Virgin. Okay, daghang salamat pastor. Ato ning kuno ni dugay-dugay na ra bagid pod hinuon ning pangutanahan ni Manilin Initiban, no? Ato ni masahon Brad Jhun, maayong gabi diha Brad. Si Manilin Initiban from Handalago. Asa mi nasakop ni Handalago. Naatani ko pangutana nimo Brad, kabahin sa pagbalik ni Jesus. Naglibog ni Brad sa akong ugangang laki kay naa manggod mabasa sa pinadayag. Nalimot po Brad asa verse basta nga ug mobalik ang Ginoo dinhi Brad dili man di ay siya magsakay sa panganod. Ang iyang sakyan uban sa iyang sundalo magakabayo man siya. Dili man panganod palihog ni pasabot Brad kay maminaw ni aron. Okay, dagang salamat Sister Manilin Initiban. Ako kang gitiksan pero wala kay reply, no? Apan manghinaot ko nga naminaw ka karon og sa imong ugangang lalaki kay gibati nin kalibog may tungod ani. Akong balikag basa. Brad Jhun, maayong gabi diha Brad. Si Manilin Initiban from Handalago.
Naatani ko pangutanan ni Brad kabahin sa pagbalik ni Jesus. Naglibog ni Brad sa akong ugangang laki. Kay naaman good mabasa sa pinadayag na limot pod Brad asa verse basta nga ug mobalik ang Ginoo dinhi Brad, dili man di ay siya magsakay sa panganod ang iyang sakyan, uban sa iyang sundalo magkabayo man siya, dili man panganod palihog mig pasabot Brad kay maminaw ni Ron. Okay, daghang salamat Sister Manilin. Ang usa sa mga butang gyud nga angay ninyong mahibaluan nga dinha sa pinadayag kasagaran ana diha prophecy and vision, mga panagna, propesya o mga pananaon. Nan ang inyong nabasa diha, simbolikal unya ang inyong pagsabot literal, mautoy nakapahatod ninyo nga nakapalibog Hinoon sa inyo. Nakapalibog Hinoon sa inyo. Kay kung maunang lakawa nga inyong ipalutaw nga pag-anhin ni Kristo magsakay sa kabayo uban sa iyang mga inong kasundaluhan na gisultihan ninyo dinhi, mura na Hinoon sila mga cowboy Hinoon. Unya, balikon ako diha sa pinadayag full of prophecy, full of vision. Muna nga kung dula dinhay inyong mabasa, nagkinahanglan na sa insakto nga pagsusi sa kamaturan ug unsay ipasabot kay kasagaran diha propesya na ug mga pananaon kay kang Juan Liberador na. Pero dili ta diha ni anang butang nga inyong gikalimtan ug diin ninyo nabasa nga sa pag-anhin ni Kristo magsakay siyang kabayo uban sa iyang mga kasundaluhan. Kay lagi og ang inyong nabasa symbolikal pero ang inyong pagsabot literal, maunay butang nga nakahatag og kalibog sa inyong mga panghuna-una. But biblically, ang pagbalik ni Kristo klaro og tin-aw nga gipasabot gyud kaayo nga ato gyud ni nga masabtan, maliban na lamang kung ang mga butang nga nahisulat dinhi sa Biblia atong butangan sa atong kaugalingon nga konklusyon, sa atong kaugalingon o kana bang mga minaumao na lamang sa huna-huna. Kay dunay mga tao nga mobasa og mga tekstos Biblia dili aron nga makahatag sila og mensahe ngadto sa ilang isig ka tawo, kundi aron ilang ipanghukom o ipangatake para ngadto sa uban. O gunya, kung ato ning tan-awon dinhi sa pagbalik ni Kristo, naa gyud siya sinapuang sa mga panganod, naa ibabaw sa mga panganod, no? Mao man ang gihisgutan dinhi sa Biblia. Kung inyong tan-awon kining gihisgutan sa buhat, no? Klaro man kay ni dinhi gihisgutan sa buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11. Mauman ni ang gihisgutan dinhi o pamatiin ninyo ni Sister Manilin Initiban uban sa imong ugangan nga lalaki. Nag-ingod dinhi sa 1:9 sa buhat paingon sa 11 nag-ingon. Ug sa nakasulti na siya niini, samtang na nagtan-aw sila na isa siya sa kahitasan ug gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Ug samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi ug niingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi ug nga nagtutok sa langit? Kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Tanawa, sa diha nga si Kristo mikaya misaka ngadto sa langit, nakita sa iyang mga tinun-an nga siya gisapwang sa mga panganod hawa sa ilang mga mata paingon sa langit. Ug unya imong makita ang sunod nga eksena nga may duha ka tawo nga nagbistig maputi nga mitungha kanila nga nag-ingon, mga taong Galileanhon, nganong nagtutok mo sa itaas?
kining Hesus nga kining Hesus nga gikuha gikan kaninyo mobalik ra unya nga sama sa inyong nakita. Nakita nila nga sa pagkayab ni Kristus langit siya gisapon sa mga panganod, kay giingon man mobalik ra unya nga sama sa inyong nakita siya paghapon pagasapuangon sa mga panganod, dili kay magsakay kabayo, kay ang dating anak gihimo na hinuong cowboy si Kristo ni ana. Nga kung ato gyud nga bali tan-awon ta pagudyo dinhi sa ang pulong sa Dios nga salin dinhi sa maong kapitulo bersikulo, nag-ingon dinhi atong basahon sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11. Nag-ingon dinhi atong basahon. Apan sa pag-abot Buhat 1:9, no? Pagkahuman niyang sulti niini, gibayaw siya ngadto sa langit. Tanda na, period na. Ug samtang nagtan-aw sila kaniya nga gibayaw, gilibutan siya sa panganod ug unya nawala siya sa ilang pananaw. Samtang nagsigi pa silang tan-aw sa langit, kalit lang nga may duha ka lalaking nagtindog duol kanila nga nagbisti og puti. Unya misulti kining duha ka lalaki kanila. Kamong mga taga-Galilea, nganong nagatindog pa man kamo dinhi nga naghangad sa langit. Ang Jesus na inyong nakita nga gidala ngadto sa langit, mubalik dinhi sa kalibutan. Ug kung sa unsang paagi siya gidala ngadto sa langit, ingon usab niya na nga paagi ang iyang pagbalik. Sa unsang nga paagi na siya gidala ngadto sa langit, madupa ang pamatuod sa duha ka tawong nagbistig maputi. Kung unsa ang paagi nga nagdala kaniya paingon sa langit, mauusab unya ang iyang pagbalik. So dinhi dili ni lalis pa, dili ni matuis ang mga kamatuoran na sa pagbalik ni Kristo maagid siya sa sinapang sa mga panganod. Karon kung atong tan-aw dinhi ragod sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 64, pamatiin ninyo ni ang Mateo 26:64 kung unsa ni ang gihisgutan dinhi. Kung basahon na, nag-ingon dinhi ang maong bersikulo, matud pa. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sumala sa giingon mo, mao ako, apan sultihan ko kamo nga makita ra unya ninyo ang anak sa tao nga magalingkod sa tuo sa gahom ug magaanhi nga sinapuan sa mga panganod sa langit. Mismo na si Kristo nagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya mobalik dinhi sa kalibutan nga sinapuan sa panganod sa langit. Kung ang inyong gibasa, nakabasa mo og kanang simbolikal, praktikal, unya inyong gisabot og literal, maunang nalibog mo. But literally and biblically, gisulti gyud ni Kristo nga sa iyang pagbalik siya sinapuang sa mga panganod sa langit. O ato ra guning basahon pud dinhi sa salin ini ang pulong sa Dios. Kung unsay gihisgutan dinhi sumala sa Mateo 26:64, mauni ang gipasabot dinhi para bagyod ba nga dili kamahayan nato nga kita naghulat sa pagbalik ni Kristo, maayo na nga makahatag ta og insakto nga panglantaw sa kamatuoran. Naging na din 26 sa pinadayag 26:64 akong basahon, naging na din niingon si Jesus kaniya. Sige ni Jesus gisulti gisulti mo na. Gisulti mo na. Og sultihan ko kamo nga sukad karon makita ninyo ako nga anak sa tao nga nagalingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios ug makita usab ninyo ako diha sa mga panganod sa kalangitan sa ako inyong pagbalik dinhi sa kalibutan. So kung inyong tan-aw dili kabayo, panganod gyud ang gihisgutan, gipamatuod na ni Kristo. So wala tay angay pang kalibugan na naman mismo na si Kristo nagpamatuod na sa iyang pagbalik, sinapuan siya sa mga panganod. Man kung ato lang nunta ng inyong mabasa,
o di man na pwede nga ang Biblia magkakontradik ni. Ato kunong basahon ang Marcos 13:26 kung unsay gisulti dinhi sa Marcos kapitulo 13 versikulo 26 nag-ingon dinhi og unya makita nila ang anak sa tao nga magaabot na sinapuan sa mga panganod inubanan sa dakong kagahom ug himaya. Panganod gyud dili kay magsakay siya kabayo. Ano ang gisgutan ha? So wala tay angay pang kalibugan may tungod pa niya na. Ano naman? Klaro mo na ang gisulti. Ha? Kung ito pang dugangan sa pagbasa din sumala sa Pinadayag kapitulo 1 versikulo 7 nagsulti po din nag-ingon nag-ingon din tanawa siya umanabot uban sa mga panganod. Panganod dili kay kabayo. Di ba sumala sa gihisgutan? Karon kung ato gidling nga palungtaron pa sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, dili siya mag-inusara, kundi kuyugan o ubanan siya sa iyang mga manlulunda sa langit. Pamatiin ninyo ni ang gihisgutan sa Mateo 25:31 ngadto sa 34 ug 41 niya. Og inig abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang manlulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Tanawa, maglingkod siya diha sa iyang mahimayaong trono nga sinapuan sa panganod dili kay musakay siyang kabayo. Unya kung padayunan natong basa, ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Nagingos 33. Og ang mga karniro anha sa ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyahang wala. Nagingon ang 34. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So kung inyong tanawon ang paghulagway sa Biblia, pagbalik ni Kristo, naglingkod siya sa iyang mahimayaong trono ug unya sinapuang sa mga panganod sa langit. Kana basis mga pamatuod sa Biblia. Ug kung ato pagyudmuntan ang mga pamahayag pa dinhi, sumala sa 41 nga kadtong mga dautan nga nagsimbolo o mga kanding madya sa iyahang nga wala, iyang paadtuon sa kalayo sa imperno nga gitagana sa yawa uban sa iyang mga manlulunda. Meaning nga daghan unya ang madamay, daghan ang maamong, daghan ang maapil didto sa kalayo sa imperno, kay ang kalayo sa imperno gitagana sa yawa ug sa iyang mga manlulunda. Apan kining napahisalaag sa yawa, madamay kini sila unya nga mahimo kining magkauban sa yawa uban sa mga manlulunda ug sa tanang mga wala mosunod sa Ginoo, didto unya sila sa linaw nga kalayo. Nga kung atong basahon sumala sa gisgutan sa nahunang Tesalonika kapitulo 4 versikulo 16 ug 17 gisulti, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manlulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Pamatii ang 17 nagingon, ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin, kay di man lagi tanan patay pag-abot unya sa Ginoo na may buhi. Nagingon, ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin, pagasapuangon unya sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon niini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. So kung imong tan-awon, sinapuan sa mga panganod si Kristo, ang mga alagad niya musugat kang Kristo diha ibabaw sa kapanganuran, sinapuan pod sa mga panganod, kay lagi dili man siya mutunob ni ining yutaa. Sa diyang pagasugato mo manang gisgutan sumala sa Pinadayag 11:12.
Nag-ingon unya na dungog nila usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila saka kamungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So kung imong tan-aw ni pagbalik ni Kristo siya sinapuang sa panganod, ang mga matarong pod sinapuang sa mga panganod unya dad-on dito sa langit, ang mga dautan magtan-aw sila. Dinis ang pulong sa Dios nga salin tuguti nga ako ning basahon aron mas mahatagan panyong sayon pa uluag nga pagsabot mahitungod sa pagbalik ni Kristo nga siya naa gyud ibabaw sa mga panganod dili kay kanang kabayo mo'y sakyan. Kung atong basahon sa Arrogante Cel 4:16 ug 17 nagsulti dinhi ni anong panahona ang Ginoo mismo nga mokanaog gikan sa langit nga nagamando madulgan nato ang pagtawag sa Pangulong Anghel ug ang tingog sa trompeta sa Dios ug ang tanan nga nangamatay nga mituo kang Kristo banhon ug una ug dayon kitang mga buhi pa ni anang panahona kalit lang nga kauban kalit lang kuhaon uban kanila ngadto sa kapanganuran sa pagsugat sa Ginoo ug makig-uban na kita sa Ginoo sa walay katapusan. Panganod gapon si Kristo sa iyang pagbalik sa langit human siya nabanhaw. Panganod ang nakita sa nasgisgutan pagbalik niya mao gihapon panganod ang mga matarong maupod gihapon panganod pagasapuangon busa walay katarungan ni rason nga mahimong kalibog ang atong hunahuna kay nagka-uniformig nagkaharmonia man ang mga butang nga gipasabot ug nasulat sa Biblia. Ug unya lang nahitabo nga naa ninyo ang kalibog tungod kay ang butang nga prophetical inyo pong gisabot kaha og literal unya mauni ang nakapalibog sa inyo. Pero klaro na sa inyong nadungog ug nabati sigon sa atong gibasa sa mga pamahayag ni Kristo dinhi sa Biblia ug sa iyang mga mga tinun-an nga iyang mga sumusunod nga sa pagbalik ni Kristo siya sinapuang gayud sa mga panganod gikan sa langit. Unya lang ang pagkakaiba kay siyang pag-anghel dili lang siya nag-inusara kung dili muuban ang tanang mga anghel sa langit. Sister Manilin, kung doon na kapay nalibugan aning mga puntuha, mas maayo nga ino unya ning paluapan. Mapaluap ka kay ato man na gihapon nga entertainong. Busa sa tinaw, sa klaro nga gipadayag sa Biblia sa pagbalik ni Kristo sa puwangon siya sa mga panganod, naan lang siya ibabaw sa kahanginan o dili siya mutunob ni ining yutaa. Kay kung dunay magpaila nga siya ang Kristo, unya wa ang mga manlulunda mauban, wa mabanhaw ang patay, unya nagtunob sa ning yutaa, magpatuong sa maos Kristo, dili na ang tinuod nga Kristo kung dili ang gini gayud kana nga Kristo. Kay ang tinuod nga Kristong mubalik na unya mauman nga siya ana alamang ibabaw sa mga kapanganuran. Salamat Sister Manilin, ang Dios magapanalangin sa tanang mga naminaw karon ni ini nga programa. Well, Pastor, ipalihog sa ako og li diha sa atong monitor usa ninyo matagaan og dugang pa nga pagpasabot sa mga nakasabot na nila nga mga una-una mahitungod aning puntuha. Pastor? Okay, salamat Brother Juno. Sa gihapon nato ning padayonan sa paglantaw ang atong mga viewers dinhi karon. Diya karon sila si Jilin Lagarisa Nunez nakig-uban nato karon. Diya sa message ayong gabi mga igsoon, happy Sabbath. Diya sab si Nathaniel Lucero Jr. ang iyang message, happy Sabbath. Diya sab si Sister Lolita Anciano sa Patag Argawanon ang iyang mensahe. Maayong gabi niyo diha Pastor og mga brad, happy Sabbath, God bless us all. Happy Sabbath niyo diha Sister Lolita no kauban ng Engineer Arnel. Diya sab si Ariel Kababan ang iyang message, maayong gabi niyo diha tanan, happy Sabbath. Diya sab si Brother Will Tumakas ang iyang message, super.
O niya atong tan-aw ni diri no ang mga nag-view nga wala karon makahatag og mensahe ato gihapon silang i-recognize. Diya nakig-uban nato karon si pinalangga nato Virgin si Ma'am Rochini Linganay. Ayos, kana. Muna nindot nga musulti na Diyos tinuod. Sa unang, lulod naman sa tinuod. Karon musulti na Diyos sa tinuod. Ma'am, ang gabi diya, ma'am. O niya diya sab si Brother Winnie Ibina. Ay, gabi niyo, may gabi. Kumusta mo niya? Diya sab si Judith Pipito Baring Store. Diya sab si Arman Barcinas Dinayiga. Diya sab si Ricron Andalis Mijos, Jilin Lagarisa Nunez, Giselle Candilasa, Ritisa Mort, Donna May, Jhun ko Tonyakaw diha ni sa Skyline. Diya sab si Kim Brian Binag. Diya sab si Vicente Likigan, Julio Serino, Michael W, Nathaniel Lucero. Sa pagkakaroon mao pa niyatong nakita dinhi sa ato ang monitor o niya diha ni habol nga mensahe. Gikan ni kang Brother Ruel Tumakas ang iyang gipabot dinhi. Good evening to all and happy Sabbath. Okay, salamat kay no niya mopadayon ta sa unahan mga higala sa paghatag og dogang pagtagad may tungod sa pangutana nga gipabot dinhi kanato. Nga niyang pangutana naghisgot or nag-focus sa pagbalik ni Kristo. Nga dili man lagi kuno kay nakabasa siguro siya diya sa pinadayag na amgo na mga symbolic or mga pananahon or vision. Ayang nabasahan dito nga nagbalik kuno ni Kristo magsakay og kabayo. O niya nalimot siya sa teksto. O niya siyang hunahuna o siyang hunahuna siyang ugangan bato version nga laki. Yes. Naglibog sila kung unsay buot pasabot. So di kita kinahanglang maglibog higala. Kay kana diha sa pinadayag kanang imong giingon nga nagkabayo. Nagkabayo siguro nagputi mao nang nas pinadayag 19. Kapitulo 19, bersikulo 11 hangtod sa 16. Kay diha magod adunay nakita si Juan Revelador nga usa ka pananawon. Kung ato nang sugdon sa kapitulo 19 bersikulo 1 na nagitaytulan ang dakong panon didto sa langit nagadayeg sa Dios. Ang sunod ana naghisgot mahitungod sa ang panihapon sa kasal sa kordero. O niya kining sunod ang nagkabayo sa puti nga kabayo. Mao na dinhi sa kapitulo 19 bersikulo 11 hangtod sa 16. Mao siguro ni nabasahan niya no. Pero sa tinod lang mga higala kini siya dinhi vision ni Juan pananawon di gyud literal. Kay mingon kita literal nga pagbalik ni Ginoong Hesus mo tong gisgutan sa Juan 14:1 ngadto sa 3 nga ang iyang pagkayag ngadto sa langit iyang gisaaran ang mga katawhan niya nga mubalik siya dinhi sa kalibutan aron sa pagkuha sa tanan. Apan sa di pa siya mubalik madto pa siya dito sa langit mag-andam siya mga puloy-anan alang siyang mga katawhan niya. Makaandam na gani siya mubalik siya dinhi sa kalibutan aron pagkuha kay kung diin gani ang Dios atuwa usab ang mga katawhan niya. O niya dinhi pod sa buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11 gisgutan sab ni Ginoong Hesus o gisgutan sab diha sa libro sa buhat ang pagsaka ni Ginoong Hesus gani dunay manulunda nga nikigsulti sa mga Galileanhon nga nigingon magtaong Galileanhon nganong nagtutok man mo paingon sa langit nya kanang Kristo o kanang Hesus nga gikuha kaninyo mobalik ra na sa susamang pagkaagi. Ang gisakyan ni Ginoong Hesus paingon sa langit mga higala gisakgaw to siya og panganod. O niya ang pagbalik sab niya mao sab gihapon mag-agi gihapon og panganod. Pero kani dinhing mga teksto nga atong nakit-an sa pinadayag 19 kanini ang unsa man kay kahulugan nini kanang nagkabayo nga kanang kabayo nga puti nagkabayo o niya dunay ngalan nga kasaligan o niya naay sipra nga ang ngalan gyud kanang unsa toy ngalan dinhi nga gibutang ha aton di tan-awon dinhi aton ni basahon dinhi sa bersikulo 11 aton ning padayonan naging diri pinadayag 19:11 og onya nakita ko nga naabli ang kalangitan og tan-awa dihay usa ka maputi nga kabayo ang nagkabayo nini giganlag kasaligan og matuod og uban sa katarungan siya nagapanghukom og nagpakigubat anita sa bersikulo 15 ato lang laktawan no ang 15 nagingon gikan siyang baba nagula ang usa ka mahait nga espada nga maoy iyang itigbas sa kanasuran og sila iyang paghaharian pinagi sa ulisi og puthaw nga puthaw
nga magapigis siya sa pigsanan sa mga mabangis nga kapungot sa Dios nga makagahom sa tanan. O nga bersikulo 16, diha siyang bisti o diha sa iyang paa siya may ngalan nga nasulat hari sa kaharian o Ginoo sa kaginoohan. Unsa may buot pasabot nini mga higala? Dinhi sa akong pikas kamot dunay Bible commentary nga akong gitan-aw dinhi. Unya dunay mga kahulugan nini. Unsa may kahulugan nini mga higala? Ato ning basahon ha nagingon dinhi oh. Nagingon dinhi riding upon an ass, but what will they say or think? Ato sa basahon sunod nagingon dinhi, when he comes forth upon his white horse, kaning white horse ato ning timan-an nga duna ning meaning. Then nagingon dinhi, with the sharp sword of his mouth. Sa nakita ni Juan dunay kabayo nga puti, unya dunay espada nga nigula gikan siyang baba. The white horse on which Christ is represented as riding. Katong puti nga kabayo matod pa dinhi, on which Christ is represented as riding was intended to denote his justice and holiness, and also that victory and triumph should mark his progress. So mo dito kahulugan nato unsa pay gisulti sunahan. Nagingon dinhi, and he that sat on him was called faithful. So katong kabayo nga puti mga higala gisimboluhan to og kanalang faithfulness. O nya kato si Kristo nga nagsakay dito, mao tay gisiguran og faithfulness. O kinsa pod tong mga tawo nga musunod kang Kristo sa marasab nga nagsakay sa kabayo, ang kahulugan na faithfulness. O nya also victory, triumph should his progress, mark his progress. So mo nagipasabot din ha. Unya unsa may bot pasabot anang espadang nagula sa baba. Kung natong hunaon mga higala kanang gihisgutan diha sa Hebrehanon 4:12, ang pulong sa Dios mga higala gianggid kini sa espadang duhay sulab, hait pas espadang duhay sulab. So kanang pulong or kanang espada diha mga higala nagsimbolo rin na sa kinini ang pulong sa Dios. O niya doon na pag nakita diha sa nagsakay nga ang iyahang mata sama sa kalayo, his eyes were as a flame of fire. So sa may buot pasabot na mga higala. So itong gibasa ganyan, naghisgot is judgment. Ang judgment ay sa panahon sa paghukom sa Ginoo mga higala, ipaagi rabag kalayo. So man atong makita din ha niya unsa may buot pasabot atong gisimbolohan sa kining ang ulo were many crowns. Nagingon din sunan, in token of his numerous conquests and they many countries now become the kingdom of our God and of his Christ. And he had a name written upon them that no man knew but himself. So din hila nakukuto basahon mga higala, di kay nakutason, siguro ko nga si Barry Levi doon na pa ikapuno, mahitungod nini. So sa di pa na ko isab ihatag diha kaniya ang dugang panahon, ato sa ding basahon ang ato ang mga viewers dire og ang ilahang mga mensahe, no? Diha karon si Bar Hill tugahan sa Olibo, Tabuelan. Ang iyang message ayong gabiin yung tulo. Sa makanunayon, akong ipaabot ang akong pagpangumusta ni Dong Ramon Fernandez diha sa Sitio Kalumbangan, Mabunaw nga regular nga listener sa atong mga pagwali dinhi sa DYCM. Daghan salamat sa pagbasa. Okay, salamat Brother Hell, no? Niya diha sab si Orson Alburo Gacusta or Hakusta. Ang iyang message, good evening everyone. Happy Sabbath. God bless us all. O niya diya sab si Crispil Amet. Ang iyang message, Happy Sabbath. O niya diya sab si Wilfredo Canite. Ang iyang message, love this. Diya sab si God Binsing. Ang iyang message, Happy Sabbath to all my fellow cavaliers in Christ. May the Lord God bless us all. Okay, salamat, no? Diya sab si Pation Jomar, Happy Sabbath. Diya sab si Baruel Tumakas. Ang iyang message, his return shall be a glorious event. He comes with his reward as the king leading the armies of heaven. Sa pagkakaroon mo pa nito nakita din sa atong monitor atong ihatag dugang panahon kang Brother Living. Okay, daghang salamat Brother Joel. Ato sa ning basahon ni gala ang mga messages. Happy Sabbath Brad, Happy Sabbath also. Okay, niya sa gikan kang Brother Felipe Solira. Good evening, Brad Lib, Brad John, Pastor Joel.
Greet ko diha sa Midilien sa tanan nako nga mga kauban sa SDA o kang konsyal Raymond Olivar. Mayong gabi ini mo konsyal from Felipe Soliera. Okay. Ito pa tanawon og kana Brad kana nag-text ninyo ba nga ang pagsimba og Sabado para ra daw sa mga Hudyo yabag nga okay, iya man sadto nga una-una reaksyon mga higala, so iya sadto no. Okay, Brad, pangutana na sab ni ato ng panglikonon lain ng pangutana higala. Ang pangutana nagahisgot higala may tungod sa pagbalik ni Kristo, no? Kinigong pinadayag 19 puno kayo ni sa mga simbolik ba, simbolik kani mga simbolo nga ginahisgutan diha, no? Nagisgot kani nagisgot kani siya ato ning tanawon dagod ang mga gipanghisgutan sa 19 mga punto din nagisgot din nga nagisgot og bride mga higala, ni apoy marriage of the Lamb sa bersikulo 7 kaminyoon sa anak sa karniro nga mo si Kristo. Nagisgot og bride mga kuan man ni mga symbolic man ni kanang marriage of the Lamb, dili na literal nga magminyo ang karniro, si Kristo man ang karniro gipasabot diya o niya di ba magminyo si Kristo na mga simbolo sa mas Mateo higala nagisgot diya nga ang pamanhunon o ang pangasawunon kadtong napulo ka mga virgin, mga simbolik na o niya nagisgot sa binhi nga niya siya gisgutan dinhi sa bride hath made herself ready. Ang pangasawunon naghimo siyang kaugalingon nangandam o niya sa versikulo 9 nagisgot tinig invitation kanang pag-imbitar sa kasal o niya di mo na ingon nga literal pag-imbitar na sama ni nga pananawon sama ni sa gisgutan ni Ginuso sa Mateo 22 1 atos 14 kadtong nagisgot og kasal parabol mahigala may tungod sa kasal kumbiras kasal nga dunay daghang ma-excuses ba nga gihimo sa mga tao daghang pamalibad kay dili mo adto, so nagsimbolo na nga sa pag-aming Ginisos karon panahon na samtang imbitaron ang tao paingon sa langit, daghan nagkalaing mga rasones mga tao nga dili sila moalagad si Ginoo tungod ni ana nga katarungan. So simbolikal nga gipasabot diha invitation sa kasal, nagpasabot na giimbitar ta padung nga sa langit. Ang imbitasyon karon panahon na giwali ang maayong balita ngadto sa kalibutan sa tanang makatawhan, invitation na para natong tanan sa pagbalik ni Kristo mga higala. O niya kung imong tanaw din sa mga pagyod sa versikulo 10 naghiskot din nga ang manununda ni balibad sa diha nga gisimba ni San Juan nga manununda nga ang anghel higala nga mao si Gabriel nagpakita kang San Juan tungod sa kasilaw si himaya sa manununda gikan sa langit ning simba si Juan pero gingan sumunda ay akong simbaha kay tao lamang ako ang imong simbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta ug sa dagat sa lugar sa tubig ang ipasimba ang matuod nga Dios. So dunay contrast din tungod kay si Lucifer pulos ba di sila mga linalang, si Lucifer, si Gabriel, si Lucifer muni nahulog pangulos mga mundos langit nga gihulog nga muni si Tanas ug Yawa. Unsa pod ang kang Lucifer nga pagbati agingnan maganingas Ginuso sa Mateo 4 nga kung musimba lang kanako tanang butang nga imong nakita ako ning ihatag kanimo. So dinay contrast kiskutan din ang matuod ang manulunda nga nagpabilin nga loyal sa Dios gibadlong Josuan nga ayaw kong simbaha pero ang manulunda nga nirebildes Ginoo gusto nga siya simbahon nga bisan pa mangganis Ginusos iyang pasimbahon ngadto niya. Niya dayon nagisgot og white horse nagsakay siya
kini naghulag wa higala white putli ba kasaligan putli nga mao ni gisakyan ni Kristo mga higala nga dili ingon literal nga magsakay si Kristo og kabayo. Nagsimbolo na kining white horse sakyanan sa usa ka military nga magmadaugon panahon sa gubat. Sa pagbalik ko di Kristo, wa man gud bisan kinsa pa away makabangbang kun imong tanaw ng pinadiyag size higala bersikulo 17, bisan pang mga hari sa yuta, mga general, mga kadagkuan, mga dato, taong gawas, mga ulipon, ang gisgutan mutago sila sa mga langob, dili makasukol pag ani ni Ginusos, manago sila magampo tabunig tumpagi kami kay dili koy makatutok niyang Kristo diya sa himaya. Nga Biblia nagsulti kinsa baon niya aran makabangbang ni ini. So simbolikal na, nagsimbolo na sa pagkamadaugon ni Kristo sayang pagtungha o pag-ani higala nganhi dinhi nining kalibutana. So wa naman tayo tahin, akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levi no. Ya dia si God Binsing yan Mrs. Brad, wa ko kasugod sa inyo topic karon pero ako nabtan murag pagbalik ni Kristo unsa atoy katambak sa uban nga dili madto sa langit kay diri ra sila sa yuta kay naa sila gigunitan ng mga teksto Ecclesiastes 1:4, Zacarias 14:9, Salmo 32:29, Proverbio 11. Daghan man kay ning text Kaya ano niya na, Pastor? atola ning i-appeal gihapon. Diya sa very ultimakas, the coming of Jesus Christ is literal, but kung paano kita magpreparar may ara nga symbolic example Mateo 22:1 at 2:14. So wa nang gitay tayo mga higala ani ang atong theme song. Mga higala mag-ampo kita dalang tanan ug magkagagahan nga Dios. Salamat sa kalampusan sa imong pulong nga nag-aabot sa mga puloy-anan sa mga nagapamateral. Panalangin sila ginapangayo namo kini tungod kay wa may mahibo kung ikaw dili magatandog sa ilang kasing-kasing. Panalangin ni ang mga nagamasagiton ayo hasina kunong tanan among tuwag na inyong mandawat tungod kay Kristo nga among mangyayas. Amen. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.